Setyembre 23, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Walay magdagkot og suga aron lamang tag-uan sa gantangan ug ibutang sa ilalom sa katre, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag, ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatnon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pa gani sa diyutay nga iyang giisip nga iyaha." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.